Pwede mo ma-interview ka dito? Nang pwede mo ma-appel sa mong kan photoshoot. Couple Kapag TikTok sa. Oh. Ikaw ba? Paano yung model? Nani siya photogenic? Siya kanila lang. O ikaw lang ba? Kaya pwede mo kanang pare kan siya mong gamiton na girl niya. Ngita mo siya pares nito. Oo, sige. Dili kanang kuha man sila. Kita maglain dito. Kanila sila. Ayun na ko ba ikaw? Wala mi taw. Ay basi niya wala nam sa itaw. Hak naman ginang uya bro o kasi. Ang gayag, murag hayag paskuan. Isa may pwede Sila lang tayo. Klase lang ta. Boy, nga anak mo ko na niya. Pula na ko O pagdali na diri. Ah, pwede ram sa area mo. Oh, pwede din. Asang niya. Ari, pwede ram. Pag-guitar ba? Unsa man niya? Kanang picture. Pag kinsa man jud. Aw, kamong duha. Oo. Oh. Yan niya. Kanang kuan kanang mas maayo ang girl maglingkod dira. Okay ra. Oo, bola kay. May babayang yan. Antay ka man. Samok-samok ka Manila. Boy ka poy katong kinabuhi. Wait sa best friend. Best friend. Asa mo nag-eskwela ara? Ay namo gani kuan love triangle din itapo. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like a river that flows down through my veins. I feel the chill. Saan niya sa tayo din sila. Kamon duha. Aw kamon tolo. Unsa mo grade? Grade 12. Oh, grade 2. Wala din may kanang klase karon. Bago ay ko yung kuan nag-work immersion naman gud niya. Dali di pa mo yan. Maayo din. Apil-apil mo jud kangan hate. Testing. Okay, salamat niyo ha, maara ta. Thank you kayo. Salamat. Salamat sa bro.